Isang patay sa panagbangga sa pampasaherong busog tricycle sa National Highway sa General Santos City. Ani report. Sa kuha nga video sa usa ka motorista, makitang nagbuy-od sa tunga sa dalan ang duha ka tawo human nagbangga ang usa ka tricycle ug usa ka pampasaherong bus sa Purok 2 sa Barangay Batumelong sa General Santos City pasado alas 4 sa kadlaw ni atong Sabado. Mga sakay di ay kini sa tricycle nga mao ang driver ug bugtong pasahero niini kinsa mga dead on the spot atol sa hitabo. Makita usab sa video nga nabulag na ang sidecar ug motorsiklo sa maong tricycle. Samtang wasak-sab ang tuong headlight sa bus ug nabuaksab ang salamin sa kilid sa pultahan sa bus. Hinuon luwas ang driver, lakip ang mga pasahero sa maong bus. Sumala sa Traffic Enforcement Unit Gensan, base sa gihatag nga statement sa driver sa bus kanila, milapas matud pa ang tricycle sa iyang lane ug gisugat niini ang gimanehuan niyang bus. Padulong unta sa Malungon Sarangani ang bus, samtang ang tricycle gikan sa Malungon Sarangani. According do sa driver, lumampas doon sa linya yung tricycle, no? Kaya nakabangga niya. Pero titingnan natin yung tama ng bus ay nasa right portion. So kung magkasalubong sila, so most probably yung tama ng bus ay nasa kaliwa, hindi sa kanan. So yun kasi ang allegation ng driver. Posibleng mag-atubang og kasong reckless imprudence resulting in double homicide ang driver sa bus kinsa balhog na sa buhatan sa TEU. Midumili na kini sa paghatag og pahayag. Samtang giasikaso na sa ilang pamilya ang duha ka biktima alang sa pagpahiluna sa ilang patayng lawas. Ginahulat na lang sa TEU ang pamilya sa mga biktima kung magpasaka ba sila og kaso batok sa driver sa bus o ilahan na lang ba nga isettle ang panghitabo. Kanunay pahimangno sa kapulisan ngadto sa mga driver nga siguraduhong anaa sila sa saktong kondisyon, lakip na ilang gimaneho ang sakyanan aron malikay sa disgrasya. Pag po tayong magpa-distract kung ano man yung iniisip natin, dapat nakapokus po tayo sa pagmamaneho natin kasi ang aksidente ay split of second lang yan ay pwedeng mangyari. So kailangan talaga ang pag-iingat sa mga drivers natin. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Sara Hilomen Velasco. 1 Mindanao.